Mga gandararat, sus nahubog jud ko nag-inom mi og Red Horse. Tapos pagkabunta galibog ko kung unsay lami kanon kay pasta na akong suka oy. Tapos nugay na biya kay ko wala na ko na ana di na para sa una nga pala inom kay ko. Basta lagi mga gandararat habo agad akong kinaon kay ama bitang gikaon biko og kanang munggos nga tinunuan sus gaabot gyud oy. Mga gandararat akong i-share sa inyo baka nibang sibuyas o. Di ba sa Mindanao sibulyon maning tawag nato ani. Ganahan kay kumukaon ani niya pero ang problema lang gyud mo pilit sa to ang ang baho pero na ako'y solusyon ani. Ops time sa natingala kan gibutangan akong asin. Inaana na siya kun siyang kuanan siyang asin kumot-kumutan ako siya tapos ako dayon siyang hugasan. Ganahan manggugog inanion mga gandararat kay dili mo pilit sa tong ang iyang sobra nga baho ba. Na may mo pilit pero dili jud ingon nga pareha gid atong wala nimo hugasi pero crispy ra gihapon na siya. Kani manggong sibulyon mga gandararat grabe kay mo pilit sa ihang ato ang ginhawaan di ba nakakuan man na nga grabe jud siya kabaho. Pero dili man ta mabalakan ang baho-baho mga gandararat kay ingon pa nila naman daw ang lami diha. Ug mao to mga gandararat humanan nako og hugas ang kuano kaning ang sibuyas. Syempre mga gandararat kung naatay sibuyas di jud na mawala ang sili ug ang limon. O di ba swak may kuan ba gyud na sila kuyog biya gyud na sila. Mao ni giingon nga magpagusto na lang taon sa tong ginhawaan. Dili ko ganahan mukaon og sa badiha na may sudan na may ginataan diha nga sudan na munggos na ikatong adobo. Di mo ko ganahan mga gandararat. Uy, gusto na ko kani man gyud akong kanon. Silan mga gandararat akong tingog na pagaw jud ni kay ako may singer of the day atong panahon na nag-inom mi. Haha, sing her gyud. So di ba mga gandararat akong gibutangan og kuano sili ganahan ko mga gandararat og sili kay ngano mukaon naman ko karog sili. Kana bang matagbaw bitaw gyud ka sa kahalang. Kanya mong ginamos mga gandararat ako ana ning gi-repair kay ngano maot kay ilang timpla nga pagkakuan mo tong giyabo ang ilang tubig tapos ako mo igailis na pud akong gitimplahan og balik ba. Kanya mong ginamos mga gandararat katubang gagmay bitaw nga danggit. Ang dito lang sa mo ako lang hibalan kay kurikong man ang ngalan ani. Tapos mga gandararat ang kuan daw ani ngisi-ngisi mo na daghan siya basa ako lang nahibalan ani jud kurikong jud di siya. Pero wala man siya kagid-good. Ang kuna na lang good mga gandararat nga naglaway kadiha lami kay na akong ginamos og gibutangan na ako nagkuan suka tapos limon sili tapos sibulyon asos kalami jud kaayo bugha jung bahaw ani ba. Oh no. Mukaon ka ni mga gandararat kabalo jud ko di juga mukaon ani ba rich kid baya ka. While gihimo ka ni basos Ginoo ko nagtulo-tulo jud akong laway mo nang gadali-dali jud ko nagandam kog tubig para akong mainom syempre. Kuan be kay over sangkok na piling pa. Tapos sabayan pa og nagkuan kaning bugnaw kay tubig sus lami unta kape ani Paris pero kay lain jud akong ginawa lami kay inom og bugnaw. So mao to mga gandararat atong tan-aw na bugha giniron daghan kayo amo ang kanon unya duha ra mi mga on ani. Natulog pa siya. Natulog pa akong kauban kay na lipong-lipongers po na little pongi po siya mga gandararat. Basta gamay rang imnon mga gandararat. Ang tawag ana little pongi ra kay gamay ra mang lipong ana. Sus mga gandararat excited na jud ko gusto na jud ko mukaon ani sus ngino ko na naralami kay glawas ng mukaon Usa dihang nangagda pa. Sus kalami gid mga gandararat pasta yung lami agid akong panlantaw ana jud sus mga gandararat pag mata nako sa buntag sayo nag-CR ko, di ba, inaana man dyan na kanang makainom ta. Pagkahuman, nagligid-ligid ko. Sus, tanaw ko, o kanang kuan ba sa Facebook ba, sa Lida. Sus, karon kay ngayon man siya, i-post mo. Natol man dyan mga gandararat nga kautoton kay ko. Sus, isya i-post mo, kung kubuang natunong mampod. Sus, pag-post, yun ako mga gandararat. Sus, abin ako utot, may overtake man hinoong igit. Buhanga lagi niya pag ato pag yun ako CR na pa dyan dito akong kauban nag-CR lisod pong mulokdo ko niya di agwanta na lang dyan ko may lang gani mga gandararat kay pagkahuman na to naglilimpihan ako tapos ning tuwad ko kay ito kong itudlo sa inyo ba nga katong para mag LBM ka para mawala dayon ituwad ra mora gito kas ara gito kay basig masigundaan pag mo-overtake na pod akong hunahuna mga gandararat og dili jud madalag tuwad ay mo inom na lang man jud og brake fluid ani hunong mangganing wingban kani pang atong kaluvinan. Kani pang ato ang luvi nga giayon na ni kagod. Char ba lang oy. Mga gandararat, di man pod halata nga grabe yun akong kaon, lami jud kay akong kaon ana ba. Sus naulian jud ako ang pagka little pongi lagi ani mga gandararat ning ginamos lagi. Basta pag yun akong katawa mga gandararat kay pagmata nako sa buntag mga alas 4
Nagkuan ko, nag-init kog tubig kay mainom lagi daw maligam-gam na tubig daw para basta nakainom ka ng anang gabi Kay upat biya to ka kuan among nahurot na upat ka unsa ni ba botilya nga dagko. Naunsa man hinuon ka nga basta man hinuon akong suka. Katuanan pa jud kay mga gandararat kay talawan ba kay kog ok-ok. Pag suka nako ang ok-ok to man pud hinuon dito ka samang-samang man pud hinuon ako dito sa lababo. Imagine na ba mga gandararat, while gasuka ko tapos gaulpot-ulpot ang kanang ok-ok nga nabasa man gud siya di sa kalupad gahayang nagsige siya kisi-kisi dito. Ang ako pong gasuka gaandam pug ko pasig bulagpot sa ko ang dagway. Pasti lang ok-ok panira moment kaayo sa ko ang suka lami jud kay akong feeling atong suka-suka jud kay pait kay akong gisuka ba. So siya po dito nga kisi-kisi po lagat tuyok dito sa lababo ay lintian. Hihati ka. Well, digwa ko mga gandararat. Nagkuha pa kong sunrox kaya ako siyang gibubuan. Wa pag yun dayon namatay. Siguro gamay ra to nga sunrox akong nabutang na little pungi lang po tong ok-ok ba. So mga gandararat, diri lang ko kutob kay murag dako naman jud kay nighamal Thanks for watching mga gandararat.